Hi, Ma. Hi guys. So naami karon sa Choobi Choobi. Among suwayan ang ilang mga foods nga ri guys. But sad to say wala sila shrimp guys kay nautdan daw sila kay dagan kay tao diri gahapon daw kay Sunday. So mao ni ilahang pinaka specialty guys ang ilang shrimp. Mo ni ilang pinaka main dish. And waiting na mi sa among foods.
Ay, so lang. Ay. Ay, na, wala hindi ka ganahan ba? So lang.